Maayong adlaw kanimo DJ Sam ug sa imuhang mga viewers. Dugay na pud kong gapamati sa imong programa online. Ug wa ko magdahom nga isa pud ay ko sa mag-share sa akong istorya sa imong programa. Taga Negros Occidental ko DJ Sam. Gikan ko sa usa ka broken family. Ang akong problema karon mao ni akong pangayuan og advice sa imuha ug sa imong mga viewers. 5 ka bukang akong anak o gibiyaan mi sa akong bana. Pero napaeskwela na ako sila DJ Sam. Mga maestra ang akong mga anak karon ug doon na pa ko'y usa nga naa sa 3rd year college. Dugay na kami nga nagbulag sa akong bana DJ Sam tungod kay gapanakit siya sa kuha. Kaniadto, ginaantos lang gyud nako tanang ginahimo niya nako. Para di lang jud maguba ang among panag-ipon, ang among pamilya. Pero nagbuwag yun mi ni adtong 2011. DJ Sam bisan pait ug lisod kaayo. Ni kamas gyud kog taman para mulahutay sa pag-eskwela nga akong mga anak. Ni abroad ko DJ Sam tungod kay wa ko'y laing choice. Kay bahaw mo, di gyud lalim ang akong kinabuhi sa abroad. Ginapasakitan ko sa akong amo nga babae. Pero kaluoy sa Ginoo nakasurvive ug nakauli ra kong buhi. Pero wa ko ni undang DJ Sam tungod kay wa pa makahuman ang akong mga anak sa pag-eskwela. Kay baw mo, sa una na akong kontrata okay pa man, apan sa sunod na akong balik. Naglain na ang batasan sa akong amo. Gihimo-himuan ko niya og sala DJ Sam nga gikapriso nako og 2 ka tuig. Yes, 2 ko ka tuig nga nagantos sa bilangguan. Gibayran ang sala nga wa man gyud intaw nako gibuhat. Kaluoy sa Ginoo DJ Sam nakagawas ra pud ko ni atong tuig 2019. Og pagawas nako nagwork gidayon ko para sa akong mga anak DJ Sam ug makabalik na sila sa ilang pag-eskwela. Humani ana nagbalik kay kunong Jaime sa akong bana. Nagtuo man ko nga magbag-o siya. Apan sayop daay ko DJ Sam tungod kay gapanakit gihapon siya sa akua. Babaero pagyud. Wa gihapon siya miundang sa iyang mga bisyo. Mautong nagbulag na pud mi sa milabayng tuig lang 2024. Ang akong problema karon DJ Sam kay sa ako ang paglakaw ug pagbiya sa akong bana. Nakauyab man ko. Hinuon palangga kayo ko niya DJ Sam. Kay baw pud siya sa akong mga kaagi tanan. Ang problema lang kay di man musugot ang iyahang 2 ka mga anak DJ Sam. Di sila musugot nga magminyo ang ilang amahan. Gagmay pa mi dihang nag-ilami sa akong uyab karon DJ Sam. Kay classmates man mi kaniadto. Apa naglibog gihapon ko kay syempre mga anak gud na niya ang nibabag. Mao nang naglisod ko kung unsa bay buhaton nako karon. Sa tinuod lang nagahinigugma ay gid ming duha. Maunang tambagi daw ko ninyo bi kung unsay angay namong buhaton sa akong uyab. Palihog, i-comment lang na sa comment section kay ako ng pangbasahon. Imong sender DJ Sam, check.